Naimbag nga orasyo amain papagayap. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Natangyo dita! Gumatang kayo ni tilakok anatang! Presyo agawid kakabsat! Umay kayon! Gumatang man itilakom akarabasa kumare! Nakintal mo't lang dayta? Ay wun amare! Nakintal dagito'y lakok akarabasa. Awan tilakok anagares. Pilyaman nga rodjay kadakilan tayo sa tigatanga. Ay wun mare! Aha! Daytoy di kadakkelan ken kakilnetan. Ala, ikilimon ang arod. Wen mare. Aha. Apay nila kay mo ngay? Saan na ka natultulungan na aglaklako dito palengke? Ay na, agsakit mare. Aya, anya nga di sakit na. Adda sakit na iti bato. Ay, mahilig siguro iti naapgad. Ay, daytoy di gatgatangam akarabasa mare. Presyo agawid. Bayadam latan iti 30 dayto. Agawid ako maagam nakita ka awam mo't ti mangyawid ken kay di balayaw. Awan angkel, awan mo't ti maparak apagluganak tani rumabiin. Sapay nagado dagita iyawid mo. Dagiti jak na lako anateng angkel. Ni ngay lakay mo nga may mangsukon king ka. Agsakit nga road. Agsakit. Kat no nakita lang iti kalman, amayat ti panagpayubyub na iti sigarilyo iti karubayo a kantina. Ita agsakitan. Nakadanon tan dito balayaw. Wenangken, ibagkat kon nga iyo nagdagito'y kargak. Nadagsin ano si kati mangibagkat. Kitnay, karkarabasa kas kada sayuti dagito'y di mo nalakaw. Sa akong ti mangibagkat. Ay, agyaman nak angkel. Nagdagsin ti karabasa na yan. Ano nga mingkag? Mabit lang angkel, inak ilukat tiri daw. Ay. Pangidiswak nga dito ikagudwa sa ako akarabasa. Dito'y latan angkel. Nay, mailakay mo, tinakadi 4 dita. Nay, adda ka matangkay. Silsilpon may. Kasta na angkel. Agin inanaak, angkel. Agin inanaka, saan niya si kinuwam? Ay kat. Kuna di bakit mo agsakit ka? Wen angkel, agsakit iti bato nila kay ko. Ay, Batugan. Ang kapag kasan na kita na tumakarga ni bakit mo, iti tricycle ka. Agin sasakit ka mo, gayam! Ay na, nagdagsan da ito isang sako asayote. Di mo iguyod day talakok asayuti atanay. Magasgas jay sa ako na. Nadagsan nga raw. Awitam nga min Oh, awitan. Nagdagsan. Ay sus, magasgasan ato'y abagak. Nagsadot ka talaga. Awan lang aruden kinkinwam dito'y balay nagmalmalam. Anya nga awan na sasawang mo dita. Nagbantayak dito'y balay tapno amom. Tanya ko matibantayam. Kada ito'y balay Nungay adda umay agtakaw. Anya ko mga iti umay datakawan dito'y balay. Dayta agrararek at transistor aradyom nagalutan pa'y itinangisit alastiko. Kunak ngamin kan ka agumatang ka iti TV. Tapno adda pagbuyaan tayo dito'y balay. Pangala ako mga iti gatang ko. Umanay laang mat nga igatang ko iti kanon tayo ti mabirbiro kak nga glaklako iti palengke. Mala. Ibagkat mo man laangan da ito'y sangasako asayote. Nagdagsag. Talaga nagsadot ka? Nakituloy tag cellphone. Ay, talaga nagkaro ti sakit na abatugan dito at tao.
Anya lakit din aklase ti asawa. Ay, unay kat alawlawan kon anak ti asawa kan kuana. Ay, kaasimot ni Dominga bakay. Tapay day ta anak. Isu na laang matagmay-may sa nga agunggo na iya balay da. Kag nilakay na ngay. Nakatugaw mga agsilsilpaw. Ay, puno, jay titiks na kanya, nga dasakit nilakay na. Kinasadot. Ita, mamati ako, tanakita ka mismo. Kunak ano ang aw nalaang jay intex na kanyak. Pudno, kaasimot dahi ta akanakam. Pagsirsirbiyan na dyan sa daw nga asawa na. Anya laki din na ya, amalas na anak yung asawa ito kasi ang klase ti lalaki. Hey! Jak naglako ita ante ta naglabaak. Nakitak nga raw anagado tilin abaam. Napunno da ita balay bayan nyo di tarwar. At dapay tijak na labaan ante. Iupor ko pa'y laang tanasakitan to'y bukot ko. Ay, kutaginan akamot Di mo parigatan day tabagay. Iso nga rod ngagtugtugawak ante. Ay, katinton bigat. Mapan ka man na naglakaw, iji palingkay. Kapilitan na ante, tamaperdi mo dagiti natengko no jak ida mapan ilako. Ayan na ngay, day tanalay nga asawam. Uray la tulungan nakakumamag. Kunakken ka, permiti sadot na anti. Ay na, noam mo na nga addaak dito'y balay. Pumanaw mo't ang mapandita kantina. Dinak ngamin kayat atulungan. Kano mapang ka mo aglakaw. Ay, nagrigat aringan anti. Uray agpaparaw ka amang ririing, saan latta amariing. Ay, anya lakit din ayaday tanga asawam. Nakaro ti sakit na akinasadot anti. Tirigat na. Sika ti kakaasay. Ay anti, adaan mo nga agas ti sakit nilakay ko akinasadot. Ay, anyagay ko mati agas na day taasakay. Kakapsat, gumatang kayon. Nalakalaang ti presyo na. Adakan? Wen, mare. Adakon nga agipukpuk kaw manen itilako kanateng. 5 basak ngamin idikalman, yung awan kamat. Ay na, naglabaak itinagado, mare. Awan nagtamot nila kay mo at tumulong kan kang aglako. Kaano itay imayak ka nakaturog pa'y laang. Sa bagay, kung na mga dasakit na iti bato. Gumatang ka mga roden ay itilakok, mare. Ay, wan mare. Dahi man patatas tigatangak, kanday ti repolyo. Sagmano a kilo, mare, tamangi kilo ak adagos. Awan pa'y kat buen naman, ho. Nagimasan timangan bakit. Nakalako ka siguro iti adoan niya. Isualit yun baboy da ito ginatang mo. Ay saus. Ay na. Imbag man ta impatadtad noon. Tamangan laang ti aramidag. Amom ka di pilo. Itay ka pa'y amang mangan. Karugrugik pa'y laang mag. Inurasan ka. Agmay sa oras kan amang mangan. Kit inibus mo pa yun, jeg in na po'y di ta rice cooker. Kaya mabisina gayam. Apay, di mo mapanunot nga iba't yan dagiti doang nga anak mo amangan nga agga po'y di eskwelaan. Ay, kit agluto kan to na. Ibusam matanday ta si daanda. Ay, uray agsidadan ton iti asukar kan kapay. Ay, unay kan. Pag sidaam dagiti anak mo ababasit pa'y iti kape kan asukar. Idin to tasika. Nataengan kan. Ngam awan pa'y kinkinwam dito'y balay. No saan nga agtugtugaw. Wano agsida iti naimas. Ay, sus, tumal na ka man dita.
Nagimas timangan. Nagdakkelan day tabuksit mo. Saan ka ngamin amawat-wat-wat ka? Nagadupay ti ka nang. Sao kala sao. Ala, iawat mo man kiti dayay taba. Daytanay. Ala, iawat mo. Day tagtigtigerger. Day tataba. Ay, salpag. Nabsugak apermi Jak samot makatakder iti busog kaw na. Ay, daytoy ketirigat na no naimas ti si Daeng. Tayabak man ni Dominga. Dominga! Bakit? Umay ka man ditaw. Bakit? Agin inawa. Apay ayang umanayab ka. Ay, bakit? Kwa, jak meten makatakder. Ay, rumuarak ko matamapanak ag sigarilyo ijerwar. Anya ko maitangay no saan ka makatakder. Ay kat guyutin na ka dito'y pagtugtugawak. Ay, unay kan. Problema akmat aminan pati pa nagtakder mo. Sige kit din. Guyutin na. Hay, sige. Igamak nga ro day ta imam. Sige, sige. Ala, guyutin na kon. Ay, una yan. Nagdagsang kan. Sige, guyutin na kit din. Guyudan ka mat talaga. Ala, di nakibatan bakit? Di nakibatan. Ay, saan ka ngaming agpadagsin mat Ay, guyutin na kit din. Ay, sos, may batan kan lakay. May batan kan. Anay ko. Ay, nagsakitan to'y likod ko. Anay patugaw dito'y simento. Anay. Dayta ka ngamin. Nagdagsan kan tuma ngamin. Ay, kadno inibatan nakmait. Kaputa saan ka akabailan aguyudan. Ay, kasano ako na makatakder bakit? Ay, problema mo dayta. Na, ne. Agure ka, sa dino nga iti papanam? Inak ituloy ta ginaw. Ang karadap ka narumwar. Ay, di nakpanawan dito'y bagay. Oo, ay, kanya laki di nga ming daytan akinadagsin mo. Na, ima naman. Ay, anya lakit din. Jak makaturog. Anya di orasin. Nagpigsa mo nga min, di pa nagurok na dahil ito apilo. Saan mat akas na nga agurok iti? Apay nga itang, takas lamot ng traktor, di pa nagurok na. Ay, reingat man. Ay, Pilaw! Uy, Pilaw, agring ka. Pilaw! Agbalikid ka man tani, nagpigsa ti urok mo. Tanagurok manan. Ay, jakmet nga rin maibalikid tanagdagsan. Kasanuak amaturong ay. Ay, nasken amasapak kaya mapanaglako inton bigak igit palingke. Ay, datang yu dita. Gumatang kayo meten Ay, makapaturog. Ay, Dominga. Agsuy-suyab ka mga glaklakaw. Wananti. Ay, jak nakaturog iti rabi. Pinuyat na kanila kay Mau. Pinuyat na gapo iti kinapig sa ti urok na ante. Naglukmagmat gaminan. Nagdakulan ti tiyanda. Kas kalag tartarakan iti baboy. Ay na imbagjay tarakan ababoy at mailako ante. Nilakay ko ngay, dinakpay pulos matulungan. Awan serbi na apalpalok magan. Kasla patining ababoy nilakay mo. Wananti, pudno day takinunam. Fatining at talaga. Ay, gumata nga kitila kung anatang, tapno makalako kamutang. Sige man nga rod, ante, gumatang kan. Taimbag lang at daigatang ko iti kanan mi nga iyawid ko inton madamdama.
Daytan ni Pilo nga asawa ni Dominga aka anakam bakit? Wan, iso day ta nakatugaw di ta sangwanan ti kantina. Oo, na iti pa nagsigarilyonan. Nagpigsa nga rod ngagsigarilyo. Limok magmat man ay. Iso ti kun akin ni Dominga, akas lafatining ababoy day ta asawa na. Kitawan ar-aramiden na. Kasano kumaasan alumok magakasta. Agbisyo payakasta. Ang lalaki din na klaseng asawa na ita. Kuna ni Dominga, numabisin nila kay na agaway numalpas amangan maturog ngagmalmalam. Fatening at talaga. Mingkantuman bagbagaan lakay, bareng sikat idenggan na. Mapangko bagbagaan tatan. Ang mga nusan kamintong nagkita pa. Di mo amok, noon niya ti mapasama kabigatan na bakit? Angkal, may kantag sigarilyo ta. Ay, labayag ko ngayon sardeng tag-sigarilyo. Apay mo't ngay. Kadno nagmayat tag sigarilyo. Insardeng ko na, tamalaksid nga nangina. Mangipaay-pay dahi ta abisyo itado sakit. Aho. Kunadalaang day ta. Ay, jakpay kayat timatay. Isuwa insardeng ko, nabayagan ah. Ay kit padasam manan ah. Imbes kiti amapan mo tulungan ni bakit mo aglako itinatag. Adda ka lang dito anak katugaw. Aha. Kabailan naman ti agla kung agmaymay siya. Di ka lamas yan. Sika naglukmag ka. Iso nagkutong. Soho. Didak man bagbagaan iti kasta, angkal. Nasakit tinagam ko kahit numabagbagaan. Iso ah. Lakamom to da itangar aramidam. Dominga, bagbagaan man di angkal mo ako namblan o asino amang bagbaga kanyak. Tapay, Binagbagaan na kitin. kaguram ti mabagbagaan, ket pudnumit asadot ka. Awan karbengan na amang bagbaga kanyak. Ammom, no anya ti ibagbaga dagiti kaarubaken ka, Pilo. Anya ko mamay. Ibagbagada akas kalakano fatining ababoy. Anya? Sus, nagsakit mo hindi pa nagsasauda. Talaga mo ngamin akas kalafatining. Nubaboy kalakuma, ilakukan, No. tapno pag numarakmet ti kinalukmag mo. Itaman pa'y asaan nga agurok day ti fatining nga asawa. Mayat ti pan naturog na. Ang payakas lasaan mat ngagkutkot eh. Ay gunggunak man. Ay, Pilo! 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 Ha? Ay, timang ka nito asawak. Ay, nanabangungot sa nanaturog. Nagadunto mga mintikin nanay dinang rabi kami. Ay, Pilo! Agring ka na! Ay, natayan nila kay ko. Ay, nabalo ako na din na oras. Pilo, agring ka. Nagpalukmag kanto mga men. Iso apasol mo, no natay ka na din na oras. Yun. Yun. Anya na tayo sasawamat, Dominga? Ha? Nabiyag ka pa eh? Ay, kuha ba kahit? Dandanya na tayo siya. Ha? Ay, nakitak ni San Pedro. Ay, imbag ah. Tapi nasublinak pa eh. Ay, ikaw bakit? Anya orasan. Ay, intan agla ko iti palengke. Agagagat akon bakit? Agdayet akmutan. Nay, apay anapanunot mo tagbalbaleg. Ay, binagbagaan nak ngamin ni San Pedro. Naglukmagak kanuunay ko na. Ay na, imbaglakit din tabi nagbagaam nila kay ko San Pedro. Agyaman akan ka San Pedro. Susanya lagi din bakit?
Ay na, maikadwa abiyag konday tao eh. Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.